Hindi ko dapit dong. Hindi ko dapit sa punuan dapit. Dudong guys oh. Nagbas na sa lubi guys. Bagnot na kayong lubi guys. Pangkuputan na guys. Bagnot na kayong area dito guys. Dito sa bukid guys oh. Mga lubi oh na. Pangkuputan na guys. Lubi guys oh. Dagko na guys. Yung lubi guys. Dakuan na guys sa kuan guys. Ay luwaan guys. Hindi na magako sa kadako guys. Luwaan. Bagnutan na no. Dugay-dugay na ito na wala na basan ba. Bagnut na gid. Ito kayo mutubo ang sagbot. Kalong pagla nung. Ano, pagla na. Dudong guys oh. Ay binangay oh. Buwang naman yung binangay oh. Wala pa. Binangay dito. Okay guys, thank you for watching guys.